mga pangga, mga friends, mga amiga, mga amigo. Mo ni among alaga nga gagmayng isda. Bago pa lang na silang anak, mo ban ani kining gagmating bitaw. Bago pa ni siyang anak. Amo rang gisulod aning murag bowl siya. Aning fish bowl nga kuan, sulanan. Kay dili man pwede itipos sa among aquarium kay bugnoon man atong goldfish ay or koi na pa bugnoon mas mga dagko man ang amo lang gilain lang among gagmay nga isda mo ni siya oh. Ori lang buhaton sige langoy tibok kabig tibok kadlaw dili ba sila kapuyo na ni mga amiga mga amigo no tawa sila magsige rag langoy. Mo ni mo kalingawan igway joti among pakanon mga gagmay nga isda.